Hello mga bay, kumusta? Ayan ako sa akong paborito. Paborito nga tambayan hindi kabkab mo. Mo ang kusina. So, ay ha ko mo padayon sa ato nga sugilanon. Nga diin ang ako nga pagkaon samtang magsugid sa mga panghitabo sa matag adlaw dinhi kanako. Ako maghatag karon og awit alang sa mga kahigalaan ako dinhi sa kawanangan nga diin nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan aning milabay nga mga adlaw nga wala na ako mahikit nga ang inyong mga comments sa pasaylo adyo kay kuninyo ako na lang tamong handugan ug usa ka awit alang sa pagsaulog sa inyong mga adlaw na tawhan. Nag-request man ni si Baya Judin ako heads nga kantahan ko na ako siya sa iyang birthday. Wala man niya gibutang kung unsang pitsahang iyang birthday basta nabutang sa ako ang kudak nga kantahan ako siya ugma kay birthday daw niya. So wala nalimot na ko kanu saan ako to nakudakan. So belated happy birthday na lang kanimo Bay Judin. Ako heads ingon man usab kang Rinaldo Borja. Belated happy birthday usab kanimo Bay Rinaldo Borja. Atong milabay nga Marso 18 gikan kana kang Ate Ron G Borja. So pasayloa jud kay ko kay karon pag gid nako nakit-an ang kudak in town sa akong cellphone karon pa ko nangukay. So pasayloa jud kayo aning pasayloa jud kaayo ka nasalapid akong dila no. Pasayloa jud kaayo ko kay karong buntag pa ko nangukay sa akong mga kudak sa mga inyuha mga bulawanon nga mga ngalan kay aning duha ka adlaw nga milabay sobra kaayo nako ka busy kinabkab og kay tungod aduna ko hangyo sa akong amo so nagbinuotan sa ako sa duha ka adlaw buutan man jud ko ba pero pero lahi ra gitong himuon nimo imong best tanan pero may man jud nako himuon akong best tanan apang na lang yung hangyo sa akong amo nga kinahanglan ko madto sa embahada sa Pilipinas tungod kay basta na ako'y penalty sa ako ang sa ako ang pag-ibig ug sa ako ang SS ako sang ipangutana para sa ako ang maabot nga mga katuigan unsa man mauli gito ba nananghid ko no gabi so nagbinutan sa ko duha ka adlaw kay gabi nananghid ko bisan nasuko gabi kay tabang luto ako ang giluto gahapon sa udto wala daw asin pero akong gitilawan na aman usahay dili man gud sila masabtan kung masina nimo og ubay-ubay magreklamo kung sakto ra mo reklamo sad kay walay asin dili masabtan usahay so okay ra to ako ra tong gidawat no akong gidawat ang mga piso kay aduna man pud ko siguro sayo pero akong gitilawan karon okay man kaayo ang timplada dili magud masabtan usahay ang ilang panimplas tungod sa ilang mga gipangbati. Okay, belated happy birthday usab kay Bay Mia Garcia atong milabay nga Marso 20 gahapon man dagay no Marso 20. Bay, belated happy birthday na lang karon buntaga pagid na ako nakitan ang kudak. So belated happy birthday nakahimo naman ko sa ato ang pansign sa mga nagsaulog sa adlaw ni tawhan apan naulahin na gid ni Pastilan Dolores Memory. So belated happy birthday na lang ninyo no tulo mo nga nagsaulog nga wala na ako mahikit ni mga milabay nga mga adlaw. So ako na lang tamong awitan sa usa ka awit alang sa pagsaulog sa inyong adlaw na tawhan. Once again has come your birthday. Once again that time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you another year. Happy time your birthday. Happy time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you one more year. Morom na kung ibawan ba? So, malipayong pagsaulog na lang sa inyong adlaw na tawhan. Pasayloa ang buta kay karong buntaga ragid nakita nako ang inyong mga bulawanon ng mga ngalan. So padayon na ta sa ato ang tulumanon. Sa tinuod lang ang takna diri sa karong mga orasa
Alas 2 minutos na lang para alas 12 sa orto. Pero maapay pagpamahaw nako intang. Mahaw ta ninyo karon pa ko gigusla. Nga unta mga bayan ay sobra sa akong amo nga itlog. Di ka ni ron? Sobra sa iyang itlog. Nga naay sibuyas, kamatis ug kani mga dahon sa mga kanding. Lami man siya ipalaman ani ilahang pan nga lagpad kaayo. So samtang nagkaon ko ako na lang idungan ang pagsimbya sa inyo ha mga ngalan no bay Lia Libre Biyernes silo kanimo bay daw dugay-dugay naman ni nako nasulat ang imong ngalan no og akong unsa ni nasaad kanimo nga number 1 ka sa akong listahan pero unahon sa nato ang mga nagsaulog silang adlaw natawhan ani mga milabay nga adlaw nga wala ko makit so hello sab kanimo bay Maria na Dimna Baliber diha sa Kaluukan. Hello ninyong tanan din na dahang salamat. Hello usab kay Princess Ria Isulit Charming. Kay Mary Velia Lovero Layagi. Hello ninyo bay. Mga ang tanan nyo pamahapal kini. Pamahap paniud to. Dala na ni snack. Ang paniud to ani unya paning gabi karong mga simahana mo lagi to nga niingon ko gabi nga kinahanglan na ko adto sa embahada kaya ako ang promise every 6 months kinahanglan mabayad ko pero kung na ako mga amo nga tuig na kapin nga basig na ay penalty wala lang ko masayad kung na ay penalty akong giingnan ako mga amo basig maka-penalty ko nga siya pila may penalty wala ba ko kwarta karon kung na ay penalty mabayad daw sila ko siguro 5 or 10 KD mga anak siguro. So. Muna akong tuyo ingon man usab atong nga award nga inyong gihatag kanako gikan sa unsa to? Gikan sa tunsa man gikan sa Philab FM sa 88.9 Philab FM Kabarkadas mo sub na akong tuyo no nga makuha ang ako nga awards isip usa ka People's Choice Funniest Social Media 2018 Award 2018 haing salamat tungod og alang kana kaninyo daghang salamat mga bay og ako ni pong ipahibalo pag usab kaninyo nga si Admin Lore ako na siyang gihire Bisaya igay mga bay no gihire na ko na siya isip usa ka admin usab sa tuwang payag nga inday kabgab muna nga ayaw mo ka libog diha huwag kayong malilibog lahi naman to basos naman kayo ayaw mo kalibog diha basta na natagak ni itlog basta na nakabutang Admin Lore siya na inaa siya karon sa Hong Kong nanangkong ingon man usab si Admin Charlie ang kanunay na ko gaingon sa inyo ha nga siya mo'y nagbugna na ato ang payag no to alam mo din hakakuan ang mga post din ha na may nakasulat og kinsay nagpost ug ako'y magpost namgid kanunay inday kabgab sa pinakaubos kung magbasa gid mo og caption na gid siya nakabutang so sa mga kanta lang sa pagdayeg sa atong labang gamhanan nga mahan ang ako ang gitariyahan ana mo si Admin Lore og ang akong downloader sa mga videos and everything mga para sa uswagan sa atong payag mo ang atong Admin Charlie so daghang salamat kami ron tulo din ha sa among payag atong miaging mga panahon duha lang mi sa akong Admin Charlie pero higop sa pero ako ang gihangyo si Admin Lore para siya na lang mag-post sa mga kanta para sa pagdayeg sa atong Ginoo no kay naglisod ko og save sa ako ang gallery kay lagi puno na ni akong gallery nga ako siyang gihangyo sa sa Ginoo sugot pud siya intawan hello kay gikan kang Precious Stone Bilya Cynthia inday pa kay mention ng RBG's Pawn Shop Thailand kay Sir Renz B. Galupo thanks Dara bay, hello bay. Hello kanimo bay, Renz Galupo diha sa RBG sa Pawn Shop Thailand. Daghang salamat.
Hello usab kay Hermes Man, kay Grace Ratilia Lianto, o ingon man usab kang Mamut Abid ug kang Filita Hashimoto. Hello usab kay Feb New, ang atuang new subscribers sa akong YouTube channel. Ay mo kalimot sa akong YouTube channel, just search lang sa atong search button ng Inday Kabkab, o paki-subscribe og na sa iyang kilid ang notification bell, paki-turn on lang para updated mo kanunay sa mga bag-o nga mga videos. Og ingon man usab ang ato ang usa ka channel no, ang Charlie TV. Naapo diha ang ato ang mga videos, mga old videos nako naa sa Charlie TV. Paki-search lang ninyo ba mo na ang ato ang YouTube channel sa akong admin Charlie. Og salamat sa Ginoo na nay advertisement. So nanay patalastas, nanay ads na siya no. So daghang kayong salamat sa mga viewers din ha. Og ingon man usab kay sa ako ang YouTube channel, akong kaugalingong YouTube channel, wala pag yun ko aprobahin no. So daghan na kay ko gipilapan, daghan na kay ko feedback nga gisend, pero kinahanglan gid siguro nga laptop ang gamiton niya, wala man ko ana. So ako na asikasuhon pohon kung mauli nako sa ato ang yutang na tawhan, ang atong pinakamamahal na lupang sinilangan ng Pilipinas. Dito na lang siguro na ako nasikasuhon kauban sa atong admin Charlie. So magkita siguro mi sa akong admin Charlie no. Ang pinakahihintay na sandali. So ayun, ayun kalimot sa atong sa ka channel ang Charlie TV na siya patalastas no sa tabang sa atong admin. Kaya naman siya laptop, so masikaso niya tanang mga kuan niya ako kay simpleng cellphone lamang. So walay panahon nandaghan kay mga pilapanan. Ako no. Hello usab kay Peaches diha sa Bahamas, USA. Hello daghang salamat mga bay diha sa mga viewers nako diha sa USA. Hello ninyong tanan. Og hello usab kay Zachary Sian Ilyuren. Naani siya mensahe, na siya komento ano. Matud pa niya, hi idol Kabkab, please ko greet sa Basak Tagunol, Cebu, especially to my family idol, to my family idol kang Papa Rumi o kang Mama Baby. Hello Papa Rumi o Mama Baby, gigreet mo sa imong pinalanggang anak nga si Zachary Zian. Thank you idol, God bless you. You're welcome by, and God bless you most ug sa imong tibuok pamilya. Hello usab kay asa naman ta? Hello usab kay kuan naman siguro nako ni kay Suzanne Irene. Hello kanimo bay, og kay bay che nga nag-PM kanako ganiha sa ako ang messenger no. Hello usab kay Carmen Sita Una Gabisan, o kanimo bay Janitis Lapinig Lim nga nang luod na taon ni siya, kay daghan ako no kayo siya og mga comment, mga messages dinhi kanako pero wala gyud nako napansin. So by Janitis Lapinig Lim, pasayloy taon kayo ang inyong maestra sa Facebook ha, mo sa Inday Kabkab. Daghan jud kayo ang mga messages, mga comments na pasiluha jud kay ko ninyo nagnusara rin taon ko bay. Ako I will try my best gyud nga ma-read back nako ang itanan ninyo mga buluwanong pulong dinhi kanako. So bisan pag busy kay ko sa mga buluhaton dinhi, ako gyapon buhaton ng tanan aron lamang maka-entertain kaninyo. Kay sumpay na gid mo sa kung tinae, dili na gyud ko maka move on, maka kuan dinhi, maka kisi-kisi kung dili ko makalili ninyo kayo na murag mingawuna kay ko kaninyo kanunay. Bye. Hello sab kay Abigail Mindopa diha sa UAE. Hello sab niyo tanan diha sa UAE, daghang kay salamat from CDO ko ni siya Cagayan de Oro City. Hello sab kay Lily Hines. Hello bye Lily Hines, excuse me, nag-burp na po magay tingog. Kay Lily Hines, hello sab kanimo ba diya sa Western Australia. So nimara to ang ato nga mga pangalan karon nga kuang masibya no sa ato nga Bombo Radio, ang Facebook gihimo ng radyo ni Inday Kabkab. Tiwason sa ako niya akong pamahaw kay na. Hello na lang ninyo tanan ha, so daghang salamat. Pamara to ako nang hinaot nga makasabot mo ka na ako sa mga sitwasyon din he.
So kung pwede lamang no nga ako nang ialay kaninyo nga akong tanang panahon, pero unsaon man nga kinahanglan pa mo ko maningkamot alang sa ako nga alang sa resibo para sa akong mama sa kinabuhi. Hindi ka man sa bulan kinahanglan pa jud ko maningkamot kay ako ra man gid ang ilang gilauman sa ilahang matag adlaw nga mga panginahanglan. Labi na gid sa akong mga bandi. Salamat niyo tanan. Ug maoto ug unsa pa? Unsa pa akong mga pahibalo? Basta, dahil isalamat nyo tanan na ayaw lang tao mo panganood ka na ako kung dili na ako ma-entertain. Ma-entertain ka mo tanan ha, ayaw nyo mo palo. Basta balayan lang mo dyan sa pag-comment o palihog kong suporta sa ato ang fansign o sa mga nag-birthday. Pinaagi sa pag-click sa puso o kasing-kasing kung nasuko ka man, kung nikatawa ka man. Baliw lang ko o click para makita na ko kung unsa ka kusog ang inyong suporta alang ni ana kay ug mahinay na gani na undangan ta na sa tanang mga nafansay nako sa tanang mga nag-greet nako nasibya nasulat ang mga kapangalanan sa kahanginan. So palihog kog suporta sa mga umaabot pa nga mga kuan nga mga post nako nga dili ta ninyo biyahan. So hangyo lang ni ako. Kay diha na ako makita na inyong pagpangka kanako ug diha na ako makita na inyong kusog kay nga suporta dinhi kanako sa ako nga mga kahago mga effort alang lamang sa inyong mga alang sa inyong kalipay alang sa matagi alang sa pagitik sa matag usa ka bito kaninyo no. So maot ko daghang salamat kayo tanan og sani ako nga gilauman nga hinaot ni ini nga semana makaadto na ko sa ato ang embahada sa Pilipinas karon ta magkita na karon ang akong best friend akong nay nga si Agata Arigatugo ug nga si Marian Fernandez. Kay salamat sa Ginoo muuli na hinintawon siya after how many years. Salamat sa Ginoo makauli na siya. Ato nga nasa karon sa embahada yang giasikaso ta ng mga papeles ug magkita unta mi karon nya kay wala man ko tuguti. So ang ingon sa ako ang amahan nga within this week ko kinahanglan jud within this week mo dako na niya atong penalty. Ang gara pud siya. Mato akong giingon sa ila ha. So ako hinaot nga makagawas na pud ko sa coral no ini mga simanahan. So mahangyo lang ko ninyo kung naana ko sa embahada kung tan-aw ninyo nga naa sa akong kiliran ang akong amo. So padayog lang ko og ana-ana sa kay ayaw mo panyagit dayon kay makuan ta mabuking ta kay wala ba gid tawo ni sila masayod sa akong mga suliran mga sugilanon dinhi sa social media no agi din sila masayod sa akong mga gipanghimo in taon dinhi sa social media. So ako lang mahangyo lang ko ninyo nga kanang makitaan ko ninyo smile lang mo o kidhat lang mo ana. Unsa pa basta naot ko nga igor ako ihatod sa kong tatay para makakuan ko ba ano ba murabag nakakuan bitaw nakagawas na pud sa kuan nakagawas sa turil. Pag hinaot ko nga makita mi ni DJ Mami Rich mo na nga mong gisabutan magkita mi kay siya og iya mga kaubanan siguro nga niya sab sa Kuwait ang muhatag sa ako ang award karong tuiga og tungod og alang kana sa inyong mga suporta. So daghang salamat. Hello pag-usab sa atuang mga DJ diha sa 88.9 Philove FM kay DJ Papa Jeff, kay DJ Papa Azome, DJ Maldita, hello mga unta og itlog mga higala. Kay DJ Ferry o kay DJ Papa Ram o kay DJ Ann labaw sa tanan kay DJ Mami Rich. Hello niyo tanan daghang salamat og dinhi na lang kukutob tiwason sa nako niya akong pamahaw paniod to dalang snack mga bay mo na ni kinabuhi sa FW kay piti man akong palaba ganihang buntag niya kay duha ka semana na ko wala kalabas sa akong mga sinina no ni mahon ang piot-piot ang akong mga labon. Pero dili man kay ito bako kay kada adlaw man miilis. So mo to basta nabuot lang to siya. Mo to nga akong gilaban gini kay murag wala na koy masuot og mapo nahurot da akong uniform nga 20 ka buok 20 ka pares ang akong uniform kung nakita ninyo diha 20 ba na wala na kabot 20 ma 17 18 lang dagay na mga nagkalain-laing design kalain-laing color ang colority og ngan everything. So, marto, daghang salamat. Hindi na lang takutob. Kinain nyo yung dakab-kabang nyo na isa may sa Facebook. Nga ang Facebook, gihimong radyo. Kung kaara po siya, no?